Bisan kung limitado ang espasyo sa yuta, matod pa dili kanang himuong babag aron dili makapananom labi na sa mga prutas o mga utanon bisan gani sa sentro nga bahin sa syudad. Mamahimo pang katamnan o kamawahan ang mga utanon nga adunay makaon. Si Nico Serino sa iyang Regional TV Presents. Kung makalabay ning parte sa Osmeña Boulevard, daw mataligam anra sa kadaghanan kining plant box nga nahimutang sa sidewalk. Sa layo, susama ra og itsura sa ubang plant boxes ug bisan sa Center Island. Apan kung susihon pag-ayo, mabantayan nga gipanamnan kini og mga utanon, pechay, sili, kamunggay ug uban pa. Mga tanom kini ni Reynaldo Matas, gwardya sa tungod rasab nga establishmento. 2015 pa nagsugod siya pagpananom sa sidewalk aron magamit ang espasyo sa plant box. Oh, may tanon kay para may puslan ko sa imuhang kuan, sa imuhang kuan ba lagi kay kagamitan ba para sa imong lawas maka pangyud. Healthy makakaon kay nga mga. Matag adlaw nagkugi siya pag-amuma sa iyang mga pananom aron kapahimuslan ang abot niini. Aminado noon siyang may mga hagit usab sama sa mga tao nga yanong mamupo lang sa iyang mga tanom nga sili kaniadto. Oh, nay sili sa unadri nya gipang harvest man sa mga agi ba. Anay manguha lang? Oh, manguha oh yato namatay. Kay kuno government ko. Kani pichay nimo nay naka. Karon wa may nay nikuha pero niatin pero akong gi badlong ba. Wakay mong yuta gyud ba kagalingon. Og dunay ka pabutangan pag katanuman nimo, pwede makatanom ka na tanawa ray kamunggay. Oh, napay pitsay. Asa magkuha na. Ang gihimo sa gwardya nga si Matas nakapadani usab sa laing gwardya sa unahan nga building. Ang iyang higala nga si Florentino nadani na sab sa pagpananom. Gamit ang mga seeds nga pinangayo sa higala nga gwardya, nananom na sab siya tungod sab sa iyang nga gibantayan. Apan kay lisod ang matang sa yuta, migamit siya og mga kaang. Unindot sa dida, iyaha dito, ikaw mo ito ka, tagay ko ani bebe, kay akong ibutang og kaang na lang, kay dirip, graba mo guni, wa man yuta. Tapos, ano na lang, ano lang ibutang na ako dyan. Urban gardening kung matawag sa Cebu City Agriculture Department ang maong pamaagi. Bisan dinhi sa urban areas sa Dakbayan, dili matud pa ang ayang himuong rason ang kawalay land area aron nga makapananom. Gani, ang maong departamento mihingusog sa pag-set up sa mga urban gardens sa kabarangayan. Daghang mga pamaagi ang mahimo aron makapananom bisan og mga utanon. Sa miaging buwan, milusad og urban gardening competition ang Cebu City Hall. Ubay-ubay nga mga city barangays ang mibida sa ilang urban garden sites ug ang mga tanom nga prutas, utanon ug lagotmon. Kining booth sa Barangay Cogon Pardo migamit pa og karaan nga mga butang aron katamnan. Sama ni ining hilera sa makaraan nga sapatos nga gipang tamnan og lettuce. May karaan sab nga mga maong jeans nga gipanamnan. Encourage naman sila ba nga bitaw mga buak na nga mga palanggana, kanang like mga sako. Kanang mga 1.5 like inana. Mao na siya magamit para di na malabay ba. Mayoriya sa land area sa syudad sa Subo, bukiran nga bahin ug menos ra ang mga urban o city barangays. Apan bisan niini, gidasi gihapon ang tanan bisan sa mga panimay nga mananom usab. Kini aron mamahimong negosyo o ang mas importante, makatabang nga makabot ang food security. Limited space is not a problem because through urban gardening, we can really still produce fresh and safe vegetables. Kinahanglan lang tang magkugi. Ako si Nico Sereno o kini ang akong short docu.